amping, amping. Oh, salamat. Bye. Thank you, thank you, thank you, thank you, ma'am. Okay, bye. Thank you. Bye-bye. Bye. Morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Kamusta mo tanan? Salamat din ka sa mga tanan nga ni message na hon. Gabi guys, nagmamassage ko pero karon wa ako maligo. So happy Sunday na tong tanan guys. Namay ning message na hon nga kanang moadto kuno sila og Sumilon Island. So mga taga Dalagit ra ni sila. So ha silang i-guide, ha silang kujugan. Nakiraman ko guys kay nagpahilot mo ko gabi, murag ni arang-arang gahang pamatis ang likod kay murag over patigrated. Jagahang naong guys, naputi ni kay nagbutang ko og kanang sunblock pero hindi masunog ang naong sa init kay ara ba ka init dito sa island. Nagkuan po ko guys kanang ngani kay arong di pud kadyo ko masunog kay sunog na ra ba ko daan. See you dito guys sa Sumilon Island. Nagatang ko nila kay padung na kuno sila. Sila guys, so mga taga Dalagit ni sila pero asa tayo nyo ha sir, di ka taga Dalagit? To Panagikan. Panagikan, Dalagit po sila. So mo ni ahon kaila si Yana. Hi ma'am. Hi. No problem. Go. Di, kurab itra ko. Paghinay dong ha. Okay pa magkundi. Diri arabs. Paghinay dong ha kay murag loaded ra mi. Okay, sige gutom. So, hello. Hi. Hi Ati. Hi, babe. From Dalagit. Hello. Kami ba ang ginatuan From Dalagit. So, nadi isa diri guys, ay vlogger pud usa diri asa ra to. Hi ma'am, nice to meet you. So, now kami guys. Tapos sila ito. Adto sa mo dito skuan. Baby, amin ang uban be. Ay nalang ko so sila na doon. Diri sa mo. Diri sa mo ma'am. Diri sa ta ma'am. Kay mag-briefing pa ta, mag-briefing. Briefing area. Kasi mabag. Hi, hello. Ni mo na. Dari sa ibutang. So, naog kami guys. Tapos sila ito. Adto sa mo dito skuan. Baby, amin ang uban be. Ay nalang ko so sila na doon. Diri sa mo. Diri sa mo ma'am. Diri sa ta ma'am. Kay mag-brief. Guys, una na sila dadto guys. Ako nagpauwahi kay napa ko yatangan sa series kay na may uban dani guys nga nang gi-series run nang gimotor. Si ma'am ug si sir nga taga Hasabar, Malta. So na sila sakjanan, na sila kutsi. Kaning nauwahi guys nga tulo. So nagbasa ni kaning naka-white ug t-shirt guys ay classmate ko ni Junjun nga mana ni Jijin Bors. Guys, na silang gi-assist dari nga makasakay na dari sa boat. Guys, tanawa ninyo guys kay nindot kadyo ang island dito katong dako kadyo na kita dia guys island na. Kuan dayron guys kanang high tide. So mas nindot unta guys ug mo dari kanang low tide kay naay makita nimo ang sandbar. Kay nagsaka nimo dari guys na pasuton ka og life jacket para safety. Safety ta nga mo travel. So nakasuot na sila life jacket guys. Ug moadto tag island guys, pwede ra jud ta magbaon. So pwede ra magpicnic. Pwede ra ta da mga pagkaon, adto ta maniud to. Mo nilang gibuhat guys, nagiluto sila para adto sila maniud to. Mo ni si ma'am ug si sir nga taga Malta, Sabar Malta. Guys, naay nagpadaog kanang mga pagkaon guys nga gipakla ay kanang bilao. So pwede ra jud kag mag-order og pagkaon sa i-deliver ra didto. See you dito guys. Tanawa guys, mao nila mga gipa-deliver na pagkaon na. So pwede ra jud ka magpa-deliver og pagkaon didto ug naa ka didto sa island. Di ba nice ka jo mag business dari guys ug kanang mo deliver ra ka og mga pagkaon.
So guys, okay na ko guys hang gibati karon pasalamat ko kay na ako'y gis. So ma-enjoy po ko dadug kuan nila guys, bantay, mawa po dagang stress. So kuan po guys, maka-relax po ko sa hang lawas nga gipamati pero okay na ko guys. Lakaw ma'am, lakaw ma'am. Kadili naman guro kuya. Dili. Pwede sa inaran ni mo madala. Ana, padala nimo. Lakaw. May mga play. Oh, ni bata. Oh, doon ako. Ni bata. O iabot ni iya. Oh, kade pasar na ipasar. Star. Lagi upo. Lagi na upo. My goodness. Importante dito mo ding isday. Iabot ko to iyang bag. Ito doon na rin natin. Napasarap. Kaya basig mahulog ng iyang bag ni ma'am. Dili iya ba ito sa nangita sa Tuana ga punya mo sunburn na. Nangabot kami dari guys, alas 12 na, so mangangan sa kuno sila. So,
Makikaon na po nila. Wala na yung problema ti. Asa ganis pa ni mo ti? Okay, akong tanaw na. Sa mga ano guys, na yung mga luto ni Ate Mimit. Sulami kayo na yung pansit guys, oh. Sa kuwan pa Hoy, ang banana meat ko no namising. Namising ang banana meat. Away ko kabalo ata mo pagkaon ninyo rin. Asa dong? Mr. Ken, tuwa man iti wasa na laghagdan unta sa para diri ra dapita maligo. Ito. Lalong day na ma. Kilalo. Hello. dalom na, oh. Oh, tapos sila siya, oh. Dili gikakuan si Di siya katugkad, oh. Lalom siya. Muna ginawa nila sa baba. Munang makatanatan na wala. Ini tapos ko hinuon gusto si pa. Nga sa Gusto si pa. Itong una nga vitamin. Sirap ba? tawag siya, tawag ako nung makadungog ba? Tawag makadungog ba siya? Ito. Siya may gibit-bit. Picture, photo. Ma, picture ma. Very hot, the water. No good. Picture, dito. Picture. Ay, dili, dahil. Nasa gibit-bit, oh. Hindi, sige, bit din ko ano eh. Nasa gibit-bit nga kahoy. Nasa giyang ikuan sa isda ba? Wala lang ito. Uy, panggaligo na munta man. Nabi! Diver na siya ba? Gigiyod. Uy, ano na ito kayo nagsumilo? Na dito pikas. Ate, na dito sa pikas mo. I love sumilon. Tanaw na to dito ta kay gabay balagubas ulit. Tara. Para mag-picture-picture mo dito. Dili ba pwede mo ana magkuan lang? Pwede maglangay. Magkuan. Oy, dira na mo ha. Pwede. Dira na mo picture ni. So guys, is alas 3. Nasa hapon nun dya. Napa sila dito guys. So enjoy sila pangalibo ha. Hapit na mo gawa sa kuan. Yan, nakaligo na si Madam. Diyan sila kay tuwa pa man sila nang dito. Napa man sila dito ng na santuary pa man. Murag magpakuha naman sila kay murag tama naman sila. Alas 3:30 naman. Niya tuwa pa man sila dito. Wala na nabiyan. Kumplito ra. Wala ko bri. Na. Liana. Ito pa maulahin magkakaroon sa kay. Kay. Oh. Asa to malipong kay palingkuron. Okay, let's go na.
So, picture ko no. Rana, gipangkapoy na nilangoy. So, thank you for coming in Sumilon Island. Thank you, sir. Smile kayo na, oh, isa naka-pink. Shout out to this naka-pink. Habib. Oh, shout out to naka-pink nga. Oh. Wow. Oh, shout out ko sa mga taga-Dagit. Dali nakaputi. Kuanis na guys, karang schoolmate ni Junjun. Shout out ko sa mga driver diha. Oh. Puli na, napay gigungguan. Dali, kapit nila kamulog dito. Okay ba? Natin kopi. Pwede. Ya, magpaguyod ka sa kuan. Katig. Ano po tanding niya? Paulit na rin sila ha. Dan, okay pa ba diya, Dan? Upo ko na, mahukay kali. Mo diya. Makina to, baho sa makina, naubos siya. Oh, di sa shout out ka dito sa asaman ka na dapit sa kuan. Asan dapit niya? Saudi. Marta? Saudi. Ay, Saudi? Oh, Abu Dhabi. Saudi Dhabi daw siya, guys. So, gwapo niya guys. Liwat na guys na i-dimple, oh. Shout out sa iyang girlfriend na ni. So, nakaabot siya diri guys sa Sumilon Island. Oh, gikan Saudi. Magkupo na ako. Lakaw, sunod. Ulat sa. Lakaw. Basket, ikabot. Sumna ninyo good. Ganawang mula dito. Salamat. Salamat. Wala ka na hubog. Ano sa imo? Wali mo minom? Ako na ibahog. Oh, bahog lang. Thank you. Oh, salamat. Bye. Welcome to my vlog. Bye for now. See you later. So, amping mo sa biyahe hinay ha. See you again. Yeah. Nabi to siya na. Musakay ka niya na? Oh, sige. Kani sila may mo bus. Okay. Sige, pasakayin ako silang bus. Bye. Bye-bye. Bye. Sige, amping mo ha. Oh, bye. Bye. Bye.